Kristo among Ginoo. Amen. Karon mga ginikanan o mga ninong-ninang, isip mo barog nining mga bata, inyong karong himuon ang pagbago sa saad sa bunyag. Inyong itubag isalikway. Isalikway ba ninyo sa Satanas o ang mga buhat niya? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyang pamaagi, ang garbo, ang kahakog, o ang personal interest lamang? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyahang pamaagi, ang justisya, ang pagpanglupig o ang pagdawala siyang dagway hindi ka na itong tawhanong dignidad? Nagatuo ba kamo siyang buktong anak si Jesucristo kinsa naghatag siyang kinabuhi aron kita mabuhi nga gawas no? Nagatuo ba kamo si Espiritu? Ha? No. Ang Diyos aman sa Ginoong Jesucristo nagluwas kaniyo sa sala. Naghatag kaniyo bagong pagkatao pinagi sa tubig sa Espiritu Santo ug nagdawat kaniyo tipon siyang santos nga katawan. Bago na kamong binuhat nagsunog na kamo kang Kristo. Ining maputing sapot tanaw ang tataw nga timan siyang Kristiyanong kadungganan. Uban sa panabang siyang banay mga kaidulaan pinagi sila mga pulong panigignan. Dada ka ng dumugang walay bulig ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Dawata ang kahayag ni Kristo. Sige. Kandila. Ikutin yung kandila. Ako radi. Mga ginikanan ninong ug ninang, dawata kining kandila nga nagtiman sa kahayag ni Kristo. Kining inyong anak ihayagan na ni Kristo. Maglakaw unta sila kanunay nga anak sa kahayag, padilabon unta nila kanunay ang siga sa pagtuo dahil silang kasing-kasing. Isip usa ka banay sa Dios uban sa itong mga bagong Kristiyanos. Mudangog kita sa atong amahan dahil sa pag-ingon. Tanan, amahan namo nakas nga langit, daygon imong ngalan. Kabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot imong sayuta mayroon sa langit. Ang kalan-an namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunoalo sa kami sa dautan. Kini mga bata at usang nga itugyan sa panabang panalipod sa mahal na Birhen. Tanan? Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulaan ikaw sa mga bahay ng tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, mapagtulunan sa pagigugma sa Diyos labaw sa tanan ug sa pag-alagad sa sikataw. Andam ba kamo nga mubuhat nining maong mga atungdanan? Andam. Timaan sa pagdawat ng mga bata dahil sa santos ng katilingban, krusan ko ang ilang agtang. Sa mga ibunyag. 1, 2, 4, 5, 6, 7,